Na, mait na ko lang kay gidiyaan ko na lang. Mait na ko lang, nagutom naman ko. Oh. Ah? Diyan akong salaan. Second. Ang ganit-siklo ko. Tanaw to. Uy. Tanaw ba ka na-jikas kuya? Ang ganit-siklo ko lang water. Ala, agay lang. Agay. Tanaw ba na jikas ko tandoy ug dukas upas. Jikas man daw. Gat. Hindi, di mo problema. Ganyan naman ka na bundak-bundak na nasapot man ka. Ano? Hindi ka ba yun? Sa kamahugas ng braso niya? Dili kuan. Walay kuan burger. Nabigwang naman sa kapahugas plato din na. Lang nenet na ka. Lang. Ano niya pa na ka?